Sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa ninyo. Karon na itong gisaulog ang ikatulong nga adlaw sa Misa Novena, agig pangandam sa atong saulog niya sa fiesta, alang ni Sr. San Roque, labi na sa atong atuna, ang putli nga kasing-kasing ni Maria. Karon sa mawang behelya sa pagkasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Manaagig pangandam sa paghalang ng Santos nga Misa karon, mudangop sa taron sa pasaylo o kaluoy sa atong Ginoo. Kaluy anon da kita sa Dios nga magawam sa tanan, pasayloan sa ato masala. Dadon kita nang adto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa kahitahasan.
magampo kita. O Diyos nga sa imong pagtanaw sa pagpaubos sa mahal nga Birhen Maria, mihatag kaniya sa grasya sa bagaynahan sa imong bukto anak, o karadlawa, may purong-purong kaniya sa kinatasang himaya itugot, nga pinagi sa mga pagkampo alang kanamo, kami nga naluwas sa misteryo sa imong papanubos, mga yanunta nga mabayaw nimo nga sa himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Josue. Unya, ang Ginoo miingon kang Josue, tungod sa buhaton ko karong adlaw, ang tanang katawhan sa Israel magpasidungog kanimo nga usa ka dakong tawo, nga masayod sila nga mag-uban ako kanimo, ingon nga nag-uban ako kang Moises. Sugua ang mga pari nga mayayong sa sudlanan sa kasabutan, nga mahunong sila, inugtunog nila sa tubig sa suba. Unya, si Josue miingon sa katawhan, dali kamo ngari, pamati sa isulti sa Ginoo nga inyong Dios. Karong adlaw, mahibaloan ninyo ang mga buhing Dios, nag-uban kaninyo. Samtang musulong kamo, abugo ninyo ang mga Kanaanhon, ang mga Hitihanon, ang mga Hibihanon, ang mga Perisithanon, ang mga Gergasihanon, ang mga Amorehanon, ug ang mga Hibusihanon. Ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo sa tibuok kalibutan, muanha kaninyo pagtabok sa Jordan, sa diha nga motunog sa tubig ang mga pari sa nagyayong sa sudlanan. Muhunong pagbaha ang suba sa Jordan, ug ang tubig nga gikan sa ibabaw mapundo sa usa ka dapit. Ting-ani kadto ug nagbaha ang suba, namiya ang katawhan sa kampo arong pagtabok sa Jordan. Naguna ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan. Pag-abot nila sa daplin sa Jordan ug sa pagtunog nila sa tubig, mihunong pagbaha ang suba ug mipundo ang tubig sa ibabaw didto sa Adam. Ang syudad duol sa saritan. Ang pagbaha sa tubig ngadto sa patyang dagat, nahunong sa hingpit ug mitabok sa katawhan ngadto sa Jericho. Samtang nanglakaw sila sa namala nga yuta, ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan, nagtindog sa malang yuta taliwala sa Jordan. Hangtod nakatabok ang tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Alleluia, alleluia. Sa pagkula ni Israel, gikan sa Ehipto, sa balay ni Jacob,
gikan sa kakatawhan nga laik sinultihan. Ang Huda nahimong iyang sanktuaryo, ang Israel iyang kingharian. Ang dagat nakakita ug mitagan, ang Hordan misibog, ang mga bukid ng lukso ingog mga karnero, ang mga bungtod ingog mga nating karnero sa panuhon. Ngano dagat nga midagan ka, o Hordan ngano misibog ka. Kamong mga bukid ngano nang lukso kamo sa mga karnero. Kamong mga bungtod sama-sama nating karnero sa panuhon. Nang Ginoo manaakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo.
Unya miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako nga akong isika tao ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapito ra, kun dili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pesos. Ug tungod kay wala man siya igong ikabayad siyang utang, misugo ang iyang galon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon. Lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon at ubangan siya galon ug nagpakiluoy nga nagingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang galon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipanakaw. Milakaw ang tao o gikasugat niya ang usa sa mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pesos. Gilabni dayon niya o gituok o kiingnan, bayri nako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon biluhod o nagpakiluoy kaniya sa pagingon, ayaw intawon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya mosugot, hinunua gipapreso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa bang sulugoon sa naitabo, nasubo sila pag-ayo. Ug nangadto sila silang agalon og siya gisugilan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon og giingnan, banyaga ka. Gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa mong isika sulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon, o gipapreso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayan siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pagingon, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atuwa sa langit, kung dili kamo mopasaylo sa iyong isikataw sa kinasingkasing gayon. Tapos si Jesus makasulti ni mga butanga, bibiya siya sa Galilea ug miadto sa Judea, tabok sa suba sa Jordan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pare Ben, Pare Sok, Pare Jerome, mga deboto sa atong mahal nga Birhen Maria ug ni Senyor San Roque, maayong hapon kaninyong tanan. Nagoy mga butang kita, di gyud ganahan nga makadungog, di gyud ganahan nga istoryahan, di gyud ganahan pahinumduman kita. Ang akong gipasabot, di kita ganahan makadungog ni anang butang kung maghiskot na og utang. Diba? Utang na usahay, mayngon ta parihas ni og politiko kaniadto sa wala pa mag-eleksyon. Mo mandayon na, no? Kaniadto mayngon ako sa iyon kaya ko duolon. Pero ini ka-elected na, lisod pangitaon. Sa iyon duolon kung kita'y utangan.
muna nga mag-uulta karon, no? Pakinumdum ta sa ka ni pagbayad taon, oy, likay-likayan malang ko ini, muna lisod pangitaon ang nangutang. Pero kinsa magoy tao din nga way utang, isa kanong kamot, kinsa kanong tao nga way, kinsa kanon ninyo diri nga walay utang. Nga nakautang jud tatanan sa. Gamay ra ang giutangan, pero di gyud kalikayan nga kita dunay utang. Gani kung atong tan-aon, dili personal tingali nga utang, pero atong tan-aon, hibaw ba mo pilay utang ron sa tibuok Pilipinas as of January 2025? Pila? 16.31 trillion. Kanang trillion, usa ka libo ka bilyon. Kanang bilyon, usa sa ka libo ka milyon. Ang milyon, usa ka libo ka thousand. So, huna-huna ako nun no? Nya pilay atong population karon 100 plus million? 100, I don't know. Divide ko nun na sa atong 16 trillion point 31 divided by 110 million lang. Pila? So tagsa-tagsa ka na to, dunay utang. Hasta galitong wa pamataw. No, giutaga, tangag na to sila daan og utang. Muna lisod yung kayo usahay mana nga, di kayo na to ipahibaw, kay ligi, mahadlok ta. No, di kayo ta gusto masayod, mahadlok ta, unsaon na mo pagbayad ni ini. Guol kayo ta. No? Mahingawa kayo ta. Unsaon pagbayad ini sa Pilipinas? Muna, sa Pilipinas na, sa gobyerno na, o sa ato sa individual, personal nga utang pod, lisod. Pero usahay, sungugon ta. Usahay ra ba ang sungog na to ang Biblia, ang balaang kasulatan, sama pa ng litan ron. Gisgutan ta, pinaagi sa gitawag na to og sambingay sa atong Ginoo Jesucristo, naghisgot kini kabahin sa usa ka dato o usa ka dato kayo nga giutangan, no? Giutangan og usa ka milyon ka pesos. 1 million to spuko ba no? Na ang usa pod nakautang pod og wa kabot og milyon pero utang gihapon na. Unya gipaninglan na siya nga galon ang sulugoon ni hangyo gyud na. Unya pagkahuman niadto gihangyo pod siya nga unta di na lang unta siya paninglon. O agad lang usa ang kuan ba ang bayan. Muna di ay nga ingon ta, uy, utang naman sa noon ni gisgutan sa atong Ginoo. Di na bagyod unta ko ganahan nga mamina og utang, nga. Pero sa taman, mamay gibasa sa ebanghelyo karon, wa man ibasaha gyud akong tuyo. Mamay gibasa nato the reading of the day, bisan to ang atong misa ron is Vigilia sa Mahal na Birhen Maria. Kay di ay dili bahin og utang ang gisgutan. Nahitabo manggod nga nangutana kini si Pedro. Nangutana si Pedro, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isikatawo ug ako gihapon siyang pasayloon. Unya kanila mga Hudiyo, doon na sila ay kinaiya nga ang pagpasaylo katulo ra gyud. Wa kamasay katulo, wa nay pasaylo. Mana pamuntos kunuhay ni Pedro, ningon siya makapito ba? Sa to pa iyang gidoble, ang tulo kay gayon, gipunan pagyud-usa. Pero nasagmuyo siya sa gitubag ni Kristo o mausap kini alang kanatong tubaga. Dili kay kapitura, kapituan o kapito. So kung atong isipon 40 times kapituan o kapito 70 times 7 pilaman 490 di amo inipanay nato ana o kapila ko makapasaylo
Kaya ang ipagpasag, ang yan yung ipasabot ron, ang importante ini, ang pagpasaylo. No? Ang pagpasaylo sa atong mga sala. Kung ugaling, doon ay nakasala kadato. Doon ay mga ipasaylo, pasaylo ay di pa kapila. Sumapa nga naman, kaya ang Ginoo, nagpasaylo, walay isipay. No? Sa makadaghan, kita gipasaylo sa atong Ginoong Dios. Kunya, ayaw na isipa kung kapilara. Wa ang Ginoo, wa mag-isip pod. Nga mo sa nagisgutan, niya nang gitawag na to sa unang pagbasa, kabahin ni adto nila ni Joshua na, si Joshua na, no? Ang iyang gida ang taga-Israel, namin gikan, mga gikan sa Ehipto, niya ngadto sa the Promised Land, sa Kanaan, ayang gida kato siya, nag-ukon-ukon sila lakaw, pero maging itong Ginoo, wala. Gipapas ko na inyong mga sala. No? Tanawara. Gipalabang ko na kamo diha sa Osaka River, Osaka Sapa, Osaka Suba. Napapas na. Ayaw kahadlok paglabang. Kaya ako nag-uban kaninyo. Nakita ni itong Ginoo nga kining mga tawhana na hadlok sa paglabang. Kaya nga naman, doon ay nakapugong kanila. Unsa man nakapugong kanila sa paglabang gayon. Kanalaging diwa nga hunahuna, kanalaging tinguha nga unta, makapanimalos sila. Kaya nga naman, 40 katuig silang naglakaw. Gikan sa Ehipto, ngadto sa Kanaan. Kunya, sawa pa gani sila mulakaw, gikan sa Ehipto, ngadto sa Kanaan. Nahimo silang binilanggo dito sa Ehipto. So, di sila makalimot, di sila makapasaylo, naging na silang hunahuna ang kitawag nato ang pagpanimalos kayo. Vengeance, no? Vengeance ang ila. Muna nakukunukon sila, nahadlok sila, gipasaligan sa itong Ginoo Diyos, wala pasaylo na. Ayun yung mga sala. Bisan ko kapila mo, milimod ka na ako, panahon dito sa Ehipto. Mga kapila sila mo limod. Kadaghan na. Ang uban nila, wag iisip, no? Sama ba ng litan? Niadtong tagaan sila og mana, magulbol na po sila. Ang tagain na sa may karne, tagaan na po, o kanang gitawag og pugo. Unya, pag humanad to, tagaan na po sila og tubig. Ding na niya si Moises, bunali ng kuwan ay bato. Tubo diha ang tubig. Nya, marang gihapon. Diha na panahon, ngayon sila, naghimo na sila og imahen nga baka sa golden calf. No? Imahen nga baka, nga gold yun. Nya muna ilang ginasimba. Ang Ginoo ba wa malanto sa atong Ginoo unsa man ta ang Ginoo ba nagpanimalos ba ni kanila? Wala. Hangtod nga abot na sila hapning adto na gani sila sa Kanaan. Kita mo ni pagpakita sa akong pagmahal kaninyo. Mo ni pagpakita sa akong pagpasaylo kaninyo. Labang mo, padayon mo, biya ito ang inyong mga kayugot, ang inyong makahadlok sa pagpanaw, ang inyong mga tinguha sa pagpanimalos. Kaya ligi, naman ko, uban ko kaninyo. So muna ang ipasabot sa Ebanghelyo karon, ang pagpasaylo nga wagay isipay, ang pagpasaylo nga wagay ingon ta iphanay. Yeah. Nga naman, kay kita ang unang gipasaylo. Ang Dios may unang nagpasaylo kanato, so why rason nga ta makapasaylo? Sama nga, dili kita ang unang nahigugma sa Ginoo. Ang Dios may unang nahigugma kanato. Kaning ato, baos na siya. Sama nga kita, gipasaylo sa una, o kita, siya ang una nagpasaylo kanato, ang ato tubag is pagpasaylo. Ang iyang pagpasaylo ra ba, ang gitawag ito, unlimited. No? Only forgiveness. Ano na yung ipasabot? Only forgiveness. Wala limitasyon ang pagpasaylo. Mahimo lang kining limited kung o galing dili kamo kapasaylo sa uban. So, mana ang gipasabot, nining atong gitawag og sambingay kabahin sa pagpasaylo. Pasaylo ta, pero pasayloon pa nato ang uban. Nya tanawra, dili utang gisgutan sa atong pag-ampo sa Our Father. Muna di kay kumuhisgot niya ng
utang sad kay ang our Father dugay na kana nagilalisan unsa magagamiton nga pulong. Forgive us our debt and forgive us our debtors, no? Ang debt na utang. O debtors ang mangungutang ba? Pero nibawta nga ning prevail good ang ina forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Sumada na ang tuyo ning ebanghelyoha. Ang pagpangayog pasaylo ihatag ka na sa Dios nga way isipay, pero ang importante dunay conditions. I mean, doon na sa requirements nga kinahanglan mo pasaylo sa kita. Mauni usahay hinungdan ngano nga mingunta sige makukumpisal ning mga salaa. So kahit pag sa kabatan una nako sige nakukumpisal ini salaa. Unya kutkuton gud pirmi ang akong konsensya. Hapulos kada semana kung kumpisal ko. Unya kung kuton gud akong konsensya nga unta na pasaylo man ako muna-una. Una-una gyud. Ang Ginoo nga nagbubuhat kanato nagpasaylo sa iyang mga binuhat. Kita ra mga binuhat ra nganong di man ta kamao mo pasaylo sa uban o labi na ginig pagpasaylo sa atong kaugalingon. Muna usahay. Now, di ta kamao mo pasaylo sa atong kaugalingon, muna mo balik-balik gradaan ang atong diri sa atong konsensya, ang guilt feeling nato. Muna na kuwang ra, no? Ang pagpasaylo sa atong kaugalingon. Kaya mo man na yung gingon, pasayloon ta mo, kung kamusan, makamao mo pasaylo. Kagahapon, o nakainomdun ta, ningon taon sa mga pagpasaylo. Kagahapon, istorya ni Padre Ben, to err is human, to forgive is divine. Tinoon na, no? Ganito yung pagpasaylo, dili ni kay yung tabuhat nga tawhanon. Kung dili buhat kini nga maki-Dios no, Dios no, no? To err is human, to forgive is divine, so why rason nga dili ta mangayob tabang kaniya. Ginoo tudloy ko, tagay ko kasing-kasing magpasayloon. Ginoo hatagi ako ni anang gitawag na to kinahanglanan gayon nga ako makapasaylo. O pagpaila ako nga ako gipasaylo na daan sa makadaghan. O muna ang atong hangyo gyud tanawa ra si Santa Maria, no? Sa makadaghan iya gayon sa mga pagpakita gyud niya, sa mga pagpakita niya. Mga pagpakita unsa magay iyang awhag nato. Pag-ampo kamo, no? Pagsakripisyo kamo. Wa ginay what is ang kapaglaom nga kining atong pag-ampo kaning mga sakripisyo makapuy-puy sa mga kamot nga ibakya unta siyang anak alang kanato sa pagsilot. Muna may ngunta faithful nga companion gud siya. Muna magkapatabang sa tani Santa Maria. No? Ginutuloy mi sa magpasaylo na ang mong Mama Mary, na si Mama Mary. Hangyon pag dako. No? Tuloy mi, unsaon sa among pagpakita pagka maluluyon sa uban. No? Pagka mapasayloon sa uban. So, mana atong ato arong pamalandungan yun, no? Ang pagpasaylo is unlimited talis tong Ginoo. Pero unlimited man na, limited lang ka na, kung galing di ta ka mo pasaylo, apil ang dili pagpasaylo sa imong kaugalingon. Aron ko kita makapasaylo, hangyon ta ang Ginoo. Tagaali kay kuning grasya. O kasing-kasing mapapasayloon. Aron dili lamang uban ako pasayloon, ako sa makapasaylo. Ug mo na'y makapaingon ka na to, makamove on ta. No? Sa di man ta makamove on, igi. No? Naara mga tuta diha. Mamanay nagpugong ka na to. Nga dili ta mo padayon. Nung dili ta mo padayon sa atong pagpaningkamot, nga di na yun makasala pag-usap. No? Naaman, giblockingan mandaan. Sa usmuna to, tinaagi sa panabang, pangaman ni Santa Maria, nga Berhen, ingon man kasi San Roque, hangyon ta, tabangan kita niya, paghangyo sa atong Ginoong Dios, nga unta, aduna kita malumo nga kasing-kasing, mapasayloon nga kasing-kasing, hinaot pa.
Nagatuwak ko sa Dios nga mahan, makagawom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Hesus Kristo ang nakabugtong Ginoo nato, nga manamkon sa lang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugod ni Poncio Pilato, gilansa sa cross, namatay gilubong, mikunsat sa mga minatay, sa ikatulog adlaw na banhaw, misakat sa langit, nagalingkod sa tuwa sa Dios nga mahan, makagawom sa tanan. Gikan dito, mabalik siya aron pagkum sa mabuhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, kapasayloan sa masala, sa makabanhaw sa lawa, o sa kinabingdayon. Amen. Binayaw, lawas ug kalangat to sa Maya, si Maria midanag, nga dakong ilhanan sa atong tunhang kaugmaon isip simbahan, sa atong pagpanaw, padulong ni anang langit ng gingharian, daadon nato ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios atong mahan, ug moingon kita, Ginoo, uban sa pangalian ni Maria, dungga kami. Nga ang katawhan sa Dios nga naluwas pinagi sa dugo ni Kristo, dili unta magkabahin-bahin, hinuon, magpuyo diya sa pagpailob sa usag-usa ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nasakit tungod sa mga pagdaot ug mga bating binuhatan sa uban, magsalikway sa ilang gibating kayugot, sulod sa ilang kasing-kasing, ug moablis kaugalingon ngadto sa kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga naglisod sa pagpasaylo, makaamgo sa manggihatagong kaluoy sa Dios alang sa tanan, sa ingon, makapasaylo sila sa uban sa kinasing-kasing gayod, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga may bati sa halawom nga samad sa mga pagdaot sa uban, makakaplag og kaayuhan diha sa pasaylo sa gitanyag sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Nga imon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuhong mihalin na, pasayloon sa ilang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo among gipadangat nga naha kanimo ang among mga pag-ampo, tinabangan sa among mahimayaong inahan, ang unang magtutuo, nga gitawag aron mo amwit diha si Maya siyang nagmadaugong anak, si Jesucristo nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo ka mo aron ng inyo, ang akong sakripisyo dawat unta sa Dios nga Amahan, makagawom sa tanan. Dawat ta Ginoo kin sakripisyos pagpuy-puy pagdaay, nga mong gisaulog dining pagpasaka sa langit sa malaber inahan sa Dios. Kinin makadangat unda ka namo sa pasaylo, maghimo ka namang mapasalamaton sa kanunay kinamang ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Bayawan ninyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sa
Santos nga mahan, Dios nga tunay, ug makagahom sa tanan. Ang ngayong matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa nadapit, pinagi ni Hesus Kristo among Ginoo tungod kay karong adlaw, gipasaka sa langit ang berhen nga inahan sa Dios, nga may sinugdanan og larawan sa paggadangatan sa imong simbahan, o kaligon sa siguradong kalauman o kapayon alang sa imong mga tao, nga nagapanaw panining kalibutan. Gusto gayod, nga ikaw mibuot nga siya nga sa kaibulungang pagi nagpakatao sa mga anak nga maoy tinubdan sa tanang kinabuhi dili gayud makatilaw sa pagadugta sa lunganan busa uban sa mga anghel nagaday kami kanimo sa kalipay nga nag-ingon. Santos kay ka o Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning magasa aron mahimo kinilang kanamang lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa pan. May pasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaning pag-usab, mihatag nini ngadto siya matinunan ug mingon, dawata kini og Panginom kamutanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaniyo kalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabahay, si Kristo mupalit na. Aron paghandon sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalal kami kanimo amahan. Nining pan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa among maison nga nangamatay,
malaumon nga banhaw silang tanan nga matay diha sa imong kaloy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambits kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni Jose ang bana. Uban sa mga apostles na mga santos, apil na San Roque, nagatuman sa mga kabuton, latas sa katuigan. Uban kanilang mo ikaw nga daygon, nga mo ikaw miyaon. Pinagin sa Kristo, imong anak. Inagi kaniya, ban kaniya, diha kaniya, gihatang na kanimo magagamahan, dihas kayo sa Espiritu Santo, ang tanandog himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayon sa atong amahan, nga pasaylo na atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanan daotan, at tagi kami sa kalinaw ning panahon na aron, tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala, mahilayos tanan kasamok, samda nagapaabot kami nga malawmon, pagbalik na Jesucristo among manunubos. Ay. Ginoo Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awa nga mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhig hari, hangtod sa kaangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, mana kaninyo. Pakitata ang pag-iniksunay.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang masala sa kalibutan, bulahan ang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Pani pamulong lang o mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita, tapos kami magatambong sa kananang langit nun. Nangamuyo kami sa imong kaluoy, Ginoong Diyos namo, nga kami nga nagabasidugog sa pagpas sa kasalangit sa inang sa Diyos. Mahali kay untas tanang mga dautan, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Blessings and giving of tokens to hermanos and hermanas of the day. Akong giauhag ang mga hermanos ug hermanas sa pagpamarog at tubangan sa altar. We have Engineer Luben and Mrs. Jasmine Yunzon, Engineer Glenson and Mrs. Catherine Yunzon, Engineer Elni and Mrs. Mary Cruz Yunzon, Mr. Francisco and Mrs. Elmera Abellanosa, Architect and Mrs. Mr. Francis Abellanosa, Mr. Marcelo and Mrs. Gladys Martil, Mr. Felimon and Mrs. Maria Victoria Morano, Dr. Isidro Peña, Mr. and Mrs. Levin de la Calzada, Mr. Alejandro and Mrs. Cecilia Bayot, Mr. Laer Anthony and Mrs. Claire Faith Antojado. Pagambualang sa mga hermanos o hermanas. Langit no na mamahan, nagasimba o nagadaig kami kanimo. Bendisyon ni kini mga hermanos o hermanas. Aron pinagi sa imong grasya sa kanunay magmadasigon sila sa mga buhat sa kaluoy o pagkamangyatagon. Bendisyon ni sa kini mga tokens nga maoy magpahinumdum kanila sa imong gugma o kaluoy. Himoa, nga pinagis pangaliya ni Santa Maria nga Berhen, diha siyang putli nga kasing-kasing, makabaton sila sa mga hiyas sa pagkamapabsanon o pagkamasinugtanon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Masipang pakpak sa atong hermanos and hermanas of the day. Pasalamat ug pahibalo. Sa ngalan sa team of parish priests, Father Henry Bascones, Father Socrates Cabanig, Father Jerome Yu, Father Gerardo Matela, ug Father Benjamin Trazo, among itunol ang among kinasing-kasing pasalamat sa tanang nakatampo alang sa kalampusan nining atong pagpahigayon sa ikatulong adlaw sa Misa Novena pahitungod sa 12 nga kasing-kasing sa mahal nga Berhen Maria, ang atong patrona, ug ni Senyor San Roque, ang atong segundo patron. Salamat sa atong mga mass servers. We have lectors and cantors of the psalm, extraordinary ministers of Holy Communion,
CCRM Choir, altar servers. We have the usherists and collectors, Mother of God's Servant Community, ug sa atong Social Communications Ministry. Sa atong mga offerers, ang tanang mga kapilya nga sakop sa Zone 3, Barangay Tunghaan, uban sa mga eskwelahan, mga establishments, lay-mandated organizations, ug sa sangguniang barangay nga gipinanguluhan ni Barangay Captain Sara Alikaya. Daghang salamat usab sa atong food sponsors nga sila si Mr. Rito and Mrs. Maria Ellen Abelia ug sa atong fireworks sponsors nga sila si Barangay Captain Kelvin Paul Onabia ug Mr. Rogelio Reroma. Masipang pakpak kanilang tanan. Ato sang pasalamatan ng ato ang mga co-celebrants. We have Reverend Father Socrates Cabanig, Reverend Father Jerome Yu, and Reverend Father Benjamin Trazo. A round of applause, please. Thank you. Uglabaw sa tanan, sa atong main celebrant nining atong Santos nga Misa, we have Reverend Father Henry Bascones, team member. Pahibalo, ugma Agosto 15, 2025, Biyernes, ang mangulo sa atong ikaupat nga misa novena sa alas 5:30 sa hapon, mao si Most Reverend Jose S. Palma, D.D., Archbishop of Cebu. Uban sa atong bagong mga padre kura, ang atong parokya mapasalamaton kaayo sa inyong makanunayong pagsuporta sa atong mga kalihukan. Daghan kayong salamat ug maayong gabii kaninyong tanan. Palihog, manindog. Ora pro nobis sancta Deo genitrix. Oramus, omnipotens eterne Dios, que gloriosa Virginis Matris Maria Corpus et Animam, ordenium feliuti, tui habitaculum epicim mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemorationes et amor, eius pea intercessiones, ab instantibus males, et amor de perpetual lever amor, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Ako sa gihangyo ang tanang kabarian sa paghatag sa panalangin alang sa itong katauhan. Ang Ginoong manakan ninyo. Manalangin ko ninyo ang Diyos magaon sa tanan, ang Amahan ng Anak kung ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo.